Habang tumutunog ang gitara sa ating makinig ka, sana dumungaw ka sa bintana na parang isang harana sa awit na aking sinulat ko kagabi. Huwag sanang magmadali at huwag kang mag-atubili dahil Nang Dabi? Nang kabakan? Dali ba? Ayo buy, yan. Huy, ayo Ayo, buy ba? Yaga. Dili sa betul sapal. Ay ba? Sapal. Aduh. Pati na. Karong klaro. Kuabe. Ay ba? Oke. Iya to lagi dito. Iya to. Kanan dako na oh. Ayo makabuhi ang dako. Dako kay Dili lagi dito. Ayo sa ayo. Video sa ayo. Usap na. Ayaw ba? Ayaw ba? Dakta ba? Dagpa. Ayo. Dali. One zero. Udah ko baik. Metro di sini patay. Paper. Udah. Oh, pidaan. Patay. Dako. Sana. Tigbasa. Terus. Tro ga hands up oh. Oke Andre. Bentar kah? Apa ini mereka paling gupatan. Bibik ano to be? Kabuhi ginawa. Tapi bisa nih kok. Ay, ini hidup. Ini. Ah, grabe. Sa gulan. Meron. Wag yan. Bisa orang juga piro. Patia. Lambus. Bato nih. Nah, ang balde. Hindi mo kinataba na ito. At ito tunog ba dira kay? Mani bato. Kana? Yuta na. Padahal. Balik sa santro naon. Eh. Ha? Kailangan namang balde. Ito lagi dito. Do, are ko na do. Bali do. Belum kehinlo mana? Unya na ba? Lagi ito. Na. Nang Dabi? Nang kabakan? Dali ba? Ayo buy, yan. Huy, ayo buy ba? Yaga. Dili sa betul sapal. Ay ba? Sapal. Aduh. Pati na. Karong klaro. Kuabe. Ay ba? Oke. Iya to lagi dito. Iya to. Kanan dako na oh. Ayo makabuhi ang dako. Dako kay Dili lagi dito. Oh, yawan. Okay na. Oh. Ang gamay mo namaak na ako oh. Ama mamakot. Kene? Pati ni. Bilang beda udah kita penguan. Oh, gubog na sa. Ismati, tara lang hatol sa Ayo, Westa.
puro digro. Enggak. Take it lang. Digro sa manungi. Init. Oh. Apa sih kami? Nice down. Ya, gas. Wala nun. Dakman. Ano? Daga? Turun dagan do. Tuh, balik. Man. Wala, lo, do. Wala ay. Okay, ah. Terus. Punita. Terus, ikut. Bahala kan dia. Gue. Ikaw na nga ang dahilan kung bakit nasulat ko ang tulang kahit kanino ay aking maipagaya. Ito lang ang Tuh. Ang isa. Ano kumablok mo? Buka dulu. Sige-sige yan. simpleng tao. Tukul gitu. Pakan na. Di magbabago at kahit na Tapi tiran. Dagan. Hindi yung dakman siguro ba? Maglibog to. Daro. Wala ka lang. Banga lang. Kuang tigatuan. Tawiri ang kuan ba? Hands up. So wala ko luluho ay mo ko. Wala luluho na. habang tumutunog ang Siguro puro pa ako man na. Oh. Tara. Kakamat may giyo. Kita kita na yung paakid do. Gay, laksig yung panit long. Laksig yung panit. Yo, gabulag lang ko no. Awe ka? Buko. marami diyang iba. Uy. Simpleng tao. Sayangat. Yawa. Patro. Pakilid. Ya. Ay, igo agi kala sa to. Wiri ba? Ayo sa kuha. Dali pa kita lang. Agi namay tat. Nice one. Lihok ko. Boy, pagsagbok lang. Buka nga. Wala kong katulgon rala. Ada. Kuha gede ulang. Duhan, makaulang na nga. Namit mo na? Ini. Oh. Lagi, usah niya. Kali babalik. Kamay man.
Video, Jan, video apa Jan? Gak panai. Ayo sa ayaw. Video sa ayaw. Susah pun na eh. Ayaw ba? Ayaw ba? Dakpa ba? Dakpa. Ayo. Dali. Yung saan pag-upa? Dali. Iksilor din. Itagbo lang do ka ko no. ng iba, ikaw at ako lang ang nasa isip at panaginip. Paano ba? Mana dah? Paano ba? Ako gitu. Ako ito sa ito. Wala, happy to see you. Wala. Asam gihap na. Tu, dagang yo. Di makita. Isa ra day ko buok. Ganda eh. Panikad day. Ganda. Ako dala na ba? Okay, napagaw tayo. Yo, lubog ka kayo. Maniwala ka sana sa akin na ikaw ang lagi kong dalangin, baby. Maniwala ka sana sa akin na ikaw sa pag-ibig mo. Habang tumutulog ang gitara sa akin, makinig ka sana. Dumungaw ka sa bintana na parang isang harana sa awit na aking sinulat ko kagabi. Huwag sanang magmadali at huwag kang mag-atubili dahil kahit na wala akong pera, at kahit na butas sa aking bulsa, at kahit pa maong ko'y kupas na, at kahit na marami diyang iba, ganito man ako, wala ka sana sa akin. Simpleng tao, ikaw ang lagi kong dalangin. Magyayabang ko lang sa'yo, pag-ibig ko sa'yo na di magbabago. At kahit na anong bagyo, ika'y masusundo. Ganito lang ako, maniwala ka sana sa akin. Simple